Maayong udto mga kamisor, live tala ni karon sa may lungsod sa Taguluan, particular dani sa may dalan atubangan sa simbahan no sa Taguluan. Adi ikabutya kadunay usa ka pagpangarnap kahitabo og nadakpan ano ang maong perpetrator. So manghinabi po ta mga kamisor karon dani sa area. Sir, may hapon sa Miso Radio ni sir. Sir, nakakuan ka sa nahitabuan eh? Pulis na dyan. Ayun, nabisi pa man siya. Pero nakakuan mo sa nahitabuan eh? Wala, karna pa na motor. Ay, inyo ang motor? Kana akong anak lang nga naka-brown mo lang interview kay... Ay mo na anak naka-brown? Katong naka-jacket. Maroon. Naka-jacket. Ay, ka na babae? Inyo ang motor? Ang iko? Imo ha? Pero kano sa gikuha, ma'am? Ganinang kadlaw. Sa inyo hang? Dito sa Balayra ba? Dapat mo na po yun, ma'am? Sa Igpit. Igpit? Upol? Oh, yes. Layo kayo. Gani mo. Munya, giyon sa man ninyo mga nabalang yung nada ni. Di-post man sa Ako man ang... Facebook. Kana niya magulang niya ba? Ay, nakita at Baligya sa Facebook? Gibaligya, ma'am? dito, yung bayan silva. Ay, gibayan sil nila ang motor. Oo. Dayon, ay mo mango na kita. Ako makuha. Ay mo magawa. Kaya nag-PM sa iya ba? Kaya i-share naman yung tanang post nga nawala mong motor, ang picture sa motor na mo. Asan yung motor, ma'am? Kanang? Wala pa kayo reporter, kaya nagsayo din yan. May magkapangano. Pero inyo kasi pero kanin yung ang motor. Ay sayo pa kayo mo na ni ganina? Kanina, kuwan ba Picture din yung agtugupul kayo magpa-replatter. Naman ba dawata mong blatter kay 24 hours pa daw. Mapadapat ni. Oh, so may ganyan nakita niyo sa Facebook. Ako magbuwang kay busy sa cellphone ay nag-PM sa iya. Pag PM din sa iya, di kuan din niya, tanaw din niya itong post ani. Nakik-transact din siya. Lupa din sila din na fix na nilang transact. Ayan din, akong papa din. Yes, ma'am, sa SRR yun ni sir. Dani rami, mga interview. bawal yung... Oh. Hindi, okay raman na sir. Kasi radyo man ni sir. Digit niya. Ang motor ma'am, ano eh? O mo na ma. Wala rin siya plate number? Galaxy na gila ni, Galaxy. Galaxy na. Bilang po sa transaction na himong 18K. So, imo harap ang magulang ang nakitransact. Oo, kanina sila akong papa. Oo, sila simple. May ganun ma'am nung kinakabantay mo. So, kaning kayo nakaitom. Lagi mo dahil nga akong anak ko kuwan ni siya may kuwan kini nga bayan silva. Bayan sir. So, may tanggap niya. Oh. Ngayon di kuwan na dubo ko sa kuwan ni pang kuwan na ikaw mo tanggap nga mo bayan ka mo palit. Lalaki ka. Oh, so may ganigit pag ikaluya sa Ginoo. Makakamura pa nakatransact patay mo ang kuan. Kini akong anak kay nangkamot sa ginaluyo mo siya kay manghor. Lagi, ang motor po, motor. Pero tubangan na gini sa balay nila nakaparking. Kuan yun, isulod yun. Kaya naman sa balay ra tubangan. Kanang XRM. O say, nakamemorize sa plate number naman. Wala na pa dyan. So, ito yung pangalan niya ni ma'am? RCR na Lisel ang pangalan. Liesel. Si Ma'am Liesel, mga kami sa Zone 4, Igpit Upol, ang tagiya sa motor no nga gikuhaan ga diin dunay nakig-transact po sa ihang magulang. Ato pong suwayan mga kami sa hinabi ang magulang ni Ma'am Liesel. Siya apelyido ma'am? Ako Apura. Apura. Taga Zone 4, Igpit Upol. So tabok sa mga kami sir ato siyang hinabiyon po o ga try no ang magulang nga naka-transact mga kami sir. Ma'am, maayong ito. Pwede ta ka ma-interview? Sa radyo ni Ma'am. Sa Miso Radyo. Magulang man ka ni Ma'am Liesel man na? Ato na lang interview kung gawatan kayo. Hindi ba may nakadulan? Hindi nila padulan. Oh, dili pa. Wala sa ka-interviewhan kung saan ko anon. Kura na siya interviewhan karon. Kung saan yung kauban? Pulis na sa Opol, ma'am. Inyong kauban na pulis sa Opol. Ma'am, so gilin hitabuan ni gibutyag ni Ma'am Liesel, imigsuon nga ikaw na nakig-transact kay nakita nimo nga ang motor sa imigsuon mo gibaligyan ning kawatan. Oh, tinuod. Nakita mo sa Facebook, ma'am, sa Kasi market. nakakuha na ma'am, baka ito nakanik up. Ay, okay na ma'am. Guwapa kay kanina ma'am. Kinuha ko, basta na. Sige, ma'am. Sana na ito ang camera. Well, anyways, ma'am, kanang sa Facebook, ni mo nakita ra ma'am? Sige lang. Sa Facebook, ni mo nakita kung nang side view. Sa Facebook, ni mo nakita. Oh, actually, pag message akong magbuntag sa YouTube, nagkuhan siya nga nawala ang motor. So, try na kong post sa mga marketplace. Then, pang kuha na ko tag na kong mga igsuon, then daghan po nag-share, then nakabutang po dito sa akong post nga if ever na makatag information, makatag lang may kamay pahalipan
bayad. In God's grace, nagi sa ka person nga nag-message sa ko, nag-request message, then gisend niya ang marketplace nga na ay naka-post na motor nga same sa akong gi-post, kung gi-view na ko ang account. So dito nakita na ko nga dami account since gamay ra kayo ang iyang friends. Then wala pa siya mga post, then wala pa yung picture dito nakabutang. Then gitry na ko na lang og transact using sa account sa akong papa. So ni kuan man siya naki-deal man siya sa kuha, then mo tong nahitabo nga diri may nag-abot sa Taguluan. Kanyang ingon nga taga-Balingasag siya. Then ang ako nga pag-ingon ako siya nga taga-Talakag ko kay nangayo man gud siya information taga-asa ko. So ang nagdahom siya nga iyang ka-transact lalaki, babae. I mean lalaki. Kay ang profile nga profile og messenger nga account sa akong papa. So ang ingon niya nga so nag-ingon ko nga taga-Talakag mi. Then medyo giatras sa. So para sa ko i-imagine na lang nako nga para nga maduol-duol sa iya ko sir. Asay maayo Taguluan na lang tayo kita. So mukayon siya nga nakag Taguluan or nakag Talakag. Kung nakag Taguluan kay nagtrabaho ko construction anak ko say nagimo na lang ko istorya para mo kubit siya. To make the story short, nag-abot yun mi diri din more than 1 hour or more than or di ko ka-estimate basta dugay gid kay niya na dugay niya giduulan akong papa dito sa overpass ay sa ilalom. So mo to yung meeting place. In fact mo to yung first nga ingon sa ko nga dito daw kuno siya maghulat sa ilalom sa overpass. Pero prior nagduda ko kay primero ingon magud siya manulom nag-meet up. Nagunon ta ko nga manulo kay medyo duol-duol sa akong nga part since gikan ko baungon. So pag-abot pagkasunod na po niya nga message, ang yan na po yung sa ko, ay ma'am, pwede, kuha na lang ta, mas dol-dol na, kanang dol-dol na lang sa kon. Sige, asa man dapit Taguluan. Ako nagkuhan sa iyang Taguluan. So pag ingon niya nga Taguluan, siya nga asa dapit sa Taguluan po, dili ra ba kayo ko familiar siya, naghatawag meeting place na, which is atbang daw sa munisipyo, din sa plaza. Then, siya ang nag-choose of place, dili ako. Then, pag abot dayon ako, since gusap pa lang ko, grabe na iyang tawag, imagine ba yan mo ibiyahe ang baong ano, paingon sa Taguluan. Then nagtuo ko nga dili gid siya gikan o Balingasag since dali raman kayo ang kuan. Tawag naman dayon nga ana siya. So bisan og nagtawaga siya, wala na ko gi-answer ang iyang call, wala na ko gi-answer sa akong papa. Nagapit nang may og kanang police station for assistance. Then thank you kayo police station, shout out police station Taguluan sa inyong pag-responding nga walay pagduha-duha. Then satisfied ko nga citizen nga inyong gi-help. So mo to gi-assist din mo ma'am. Gi-assist me while waiting akong papa dito hantod nga giduulan wala may gidiyaan sa police. Pero nga nakuha din siya. Pero naay kanang katugauban sa lalaki nga imong gamit up nga nagkuha sa motor nga gikabutyag nga police pud sa upol. Naguban po siya. Katong naka-yellow nga nag-abay ka ganina sa lalaki nga nagkawat sa motor. Uban po siya. Ay, isa po siya sa nag-responde. Nag-responde. So, gikan siya sa... gikan po silang sir. Wala ko kabalo sa ilang... Wala na ko na ilang ngalan. Police siya po siya. Thank you po kayo from police station Opol. Oo, naguban sila. Na sila sir. Salamat kayo ma'am. Ano siyang pangalan kayo ma'am? Gretchen Duarte. Duarte. Imo to manghod. Oo, akong manghod. So mga kamisyon nato dani karon atubangan jud sa simbahan. Ano naabot mo dami ni atubangan sa simbahan ma'am? Ngadto mo sa overpass dapit. Dinhi niya gipani akong papa ma'am. Dani gipani. Dinhi niya gipani wherein ang motor na po diri naka-park. Then actually dili kay siya lang tulo sila naguban kay naay duha ani nga nagdala sa motor. Siya lang ang giduol sa akong papa. Ano man ang duha? Wala nadakpan mo kay nakadagan man sila pagka nabalaan na nila nga na kuan lang. So wala na plate number kay gilangkat na plate number sa motor. Naguba na ang kuan. So wala na plate number. Ang iyang ingon pa gyud sa iyang post is siya ma'am kanang ay sir okay ra ba wala 18,000 tas wala ra ba ni papel. Okay ra na wala problema. Pero kaganina pagkadakpin niya sa pulis nakuha sa iyang belt bag ang ORCR nga laminated photocopy. Ayun. Wala po siya gipailang nga pangalan ma'am. Wala siya gipailang nga pangalan. Pero wala kay siya tingo pong mga kanon siya ngalan. Okay. So wala ta po nahitabo mga commotion pagka ako ra ma'am nanumbag ko ma'am. Imo siya sumbag. Yes, sumo nang kuan. Kaduha sa nako gisumbag ma'am. Sumo nang lagom sa mata. Yes ma'am. Ang kunon jud ako na ma'am ha gisumbag nako siya. Kay wala ko kasabot sa akong gibati. Gibiyahin ako ang
from Baongon, Bukidnon up until Taguluan, Misamis Oriental para ma-meet up na ko sa din. Gitagaan ko niya og time nga kinanglan maabot na mo. Dili lalim akong gibati, gilupad-lupad na ko ang dalan para maabtan ako siya. So ang kapurisyon nga iyang gihatag sa kuha og sa akong pamilya og sa akong mga mangod. Ingon man sa akong papa sa tibok na mong pamilya, dili enough sa akong pagsumbag sa iya. Sumbag din ako na siya. O mabasin mabati po niya later on kung magtanaw siya live no kung sa may husga siya karon sa atong kapulisan imong mensahe sa nagkawat sa motor. Labi na siya mga kauban niya ning sibat. Oh, kini mensahe nako no sa ning nagkawat sa motor sa akong manghod. Akong mensahe sa imo dong batanon pa kay ka. Sayang kay mong kagwapo, pangitag trabaho nga kanang limpyo, bala gamay imong sweldo basta naa kanunay og tarong. Kay dili na siya mao ang buhaton no, magpangawat para ibuhi nato sa atong kaugalingon. So maabot na ito nga pamilya. Ang imong gihatag sa mga kapurisyo dili mabayran og sapi. Sa mga kauban niya, tanawan yung kauban karon oh. Akong nasumbagan. Kung nakitaan pod mo, kung nagpadako pod mo apil ganin, apil pod mo akong sumbagon. Ana lang, dagan salamat. Salamat kay Ma'am Gretchen no. So, gibutyag ma'am nga minor de edad din siya. Dili ko sure ma'am kay dili siya katingog. Lagi niya ako ang suwayan kasi na yung abay ng pulis pa naman. Yes ma'am, sa Opol. Magkuha na ako mga manangis. Salamat kay Ma'am Gretchen. Okay. So atong suwayan mga kamisor hinabi kung panginabi ba ni mga manangit sa to ang authority. Bert, palig sa ko buas sa pangalan ni Ma'am Gretchen. Excuse me sir. Sa media ni sir. Ako lang gidaon akong live kay para di makita yung now. Kay basi minor de edad ni siya. Pwede na ko siya interview sir. Ako sa siyang Unya na lang ma'am kuan kuan pa man mi. magkuhan mo Iulatan na mo among ang barangay sa poblasyon. kay naman Na diri. matawagan mo? Diri man sila gat. Nga dali pag ito siya magkauban ko na bypass gani. Ay tawag na ka sir. Ano sila. Okay. Okay. Sa Upol pa so mga kapis, hangibo na nga itong otoridad sa Upol no nga magkuhan pa po sila dani og witness nga barangay Kagawad dani sa may barangay poblasyon kay sakop man ni sa barangay poblasyon karon ng area kung asa nagkita no ang kaning nagkawat sa motor o kaning iyang ipong gikawatan sa motor. So ato na po respetuhon mga kamisor kay ato ra man po ni silang ma-interview karon. So grabe gyud mga kamisor no ang kahasol pud nga nahatag pud ani mao nga panghitabo mga kamisor sa ato apong mahingtundan nga tagiya sa sampit nga mga motorsiklo. Ato lang gikuan Ma'am Gretchen nga dili pa ipakon sa ato ang otoridad kay nagulat pa pod og kagawad nga mo witness pod alang sa pinirmaha sa inyong mga So mga kamisor maghatag ra ta karon og update taod-taod balik lang ta sa ato ang live mga kamisor pag ato nang mahinabi no mismo ang lalaking responsable sa pagkuha sa motor sa igsuon ni Ma'am Gretchen. Pero unsa gid ang inyong oras sa meet up ma'am? Actually, ang iyang giing hatag. Ang yung giingon ma'am kay sa cellphone primero chat din. Nag-exchange sa din og number so istorya ni akong papa. Wala siya naghatag sa mga og time sakto. Ang iya lang ingon pagikan na siya balingasan. Mo yang ingon. O mo yang ingon so ingon okay sir kami na pag-text lang or pag-contact lang kung naana ka kay naraman mi taguluan. Actually sa among manggungkuan ma'am sa among konpo ako sang giignan nga gi-inform akong gi-briefing dan akong papa kay nakitawag man siya okay ron tapos sa chat ako magbanat labi kay gusto man siya maki-call so akong gi-briefing dan akong papa igna nga naakag Taguluan nagtrabaho construction nga dili nimo sinati ang Taguluan so motong nga siya amoy nagsuggest nga diri magkita kay aron nga dali ra pod makita siya sa akong papa. Pero based sa inyong pag-istorya ma'am sa imong papa o kani siya sa time. Kasi yata ka Ang sige nang ma'am sige na siya update ma'am nagika na ay sir nagika na ko pagkatudtod ma'am wa ra gyud pila ra gyud kami nuto ni ana na din siya ma'am na kanang naana siya o naana siya sa meeting area. Then ako balingasag pa bito yung gingo no. Oh, balingasag nga nataranta ko ma'am kay napa may ubusa ni papa. Grabe na ako nga lupad-lupad og dagan ma'am. Feeling nako first time gid ko nag-drive nga feeling nako ako tanan ang dalan. Nagmotor ba ka ma'am? Yes motor ma'am. Sa imong papa.
Ma'am, pero sa imuhang paghinabi ani kaganina sa imong papa no manikin mao gini siyang lalaki. Ang inyo ka istorya. Actually man, dili man siya makipag-video call. So wala naman nakita yang now. Mao niya wala pa siya tingog no. Pangayuan na mo, tingin sa papa, unsa imong ngalan sir? Ano sa imong gisuot? Pero pag abot namo makitaan, yun siya nga, ikaw na lang pag-ingon, unsa color sa imong sarina. So di siya mahatag. Dili siya matag og identity niya. Mm. So kami kay apas mi nga makuha namang motor, kuig na pa nga nakaputi ka. So mo to nga, isa nga nanda do sa flyover nga pag adto sa akong papa kay wala man sa flyover. Akong papa may nagulat sa iya og guys. Mga almost hour. So sa gid mo oras naabot taguluan ma'am. Ma'am dili na nako Unsa na yung oras karon wala din? pa nakadun. Alas 2:48. Pero almost an hour. Until then hitabo ang pagpandakop. Siguro around, yabot ko siguro dire mga 9 or Buntag imo to ingon lagi sa imong papa si migsuon. 8 or 9 mga around ana among kuan. Lagi imo to Dugay ingon. dayon kayo sa ni dugay kay sa ni duo sa akong papa. Okay kay siya na doon. Mutong ang mga pulis pud nagaatang nagwala pasalamat lang gyud ko as in shout out gyud Taguluan Police Station wala gyud nila gidyaan si papa gyud. Dapat aplin na sila nakasibilyan lang. Nakasibilyan lang. So mo to mga kamisyon no, daghan kayong salamat sa ato ang mga kapulisan sa Taguluan Municipal Police Station pinanguluhan ni Police Major Renz Marion Serrano mga kamisor ala sila ang maabdi kong pagresponde. Actually gibuti ka natong kapulisan po karon nga gaupol ni sila. Kana sa gaupol. Gaupol. Ay kinagtawag pa sila og kakagawad ani sa barangay public. Pero wala na ako nakita ang kapulisan nato sa Taguluan ma'am. Basin og napa siguro. Pero katong kaganina nakasibilyan mo dito siya. Sila to. Oo, mo to lang nag-assist. So mapasalamaton kay mga kami Sir Ma'am Gretchen ala sa kapulisan po sa lungsod Taguluan. Pero gigibot yag ma'am kasi wala ba pamahaw ba? O sa tinod lang ma'am pero okay na ma'am ang importante nga nakuha na namo ang among tuyo. Pero kasi mo drive ba ni karon ma'am? Akong banas akong magda ng lalaki na kablo. Okay. Unya ang sa basinay checkpoint wala nang labay plate number. Makakuan siguro mi ma'am kay magdala man ni og papel pod nga gikan diri sa Taguluan nga blatter report. Then gikan og carnap then syempre kita man pod nila nga force ang pagtangtang katong sa plate number no. Okay. Sige tangtangan nila tuyo. Then registrado man pod ang kulang sa iya isang plate number lang. Plate number. Gipugos nila og langkat. Salamat kay Ma'am Gretchen no. So grabe gid ka porvisyon mga kamisor sa inyo makita mga kamisor mauna siya. Pwede magkanyo makita ang naong wala tayong ilabag nga mga kuan mga kamisor no labi na kung kabutyag pero lantaw na ko dili naman ni minor de edad ma'am. Dili na siya minor de edad ma'am. Kana naka ito mga kamisor. Kana siya sa mga 21 na 22 anak. Ano siya istorya siya sa atong kapulisan. Pulis Japon na mga kamisor kana nag-abay nagikan sa lungsod pod sa Upol. Yang itago-tago yang naong kay yang una i-post siya so at least man ang sunod pagpangawat niya. Muna sa mga ka-friend ha. Yan kay tago yang naong di na niya ipakita og tarong yang naong magdungdungo, mag-selfie, magsampung-sampung. Kay aron nga dili na siya mailahan sa sunod pagpangawat niya. Ang yapon. Una yang purpose siguro. Mag-una na lang tag-overthink mga ka-friends. Pero kaning kuan ma'am, motor balay sa imong igsuon, gikural ba ni? Pero atubangan lang silang balay. Actually ma'am, distansya gamay siya sa balay pero naatan daghan motor naka-park. Daghan motor nang manghud nga motor. Ako kasi ang gipangutana ganina sa kadaghan motor nga naka-park sa ako pag yung manghud yung gitunong. Pero feeling nako ma'am, gitunong niya o kuha ang sa akong manghud kay kung ibutang tagbaligya mas dali mahalin ang barato. Kung ang kauban mong park ani is mga Inmax, mga Sniper. Ano yung mga kauban? Ano yung mga kauban? So lisod ibaligya, di ba? Kung big price na. So mo ni nga lang. Kani yang gikuha kay yang iya dali ra siguro pagbaligya. Oo. Sa magawat kay ang giyogan ana. Oh, gi ano ra man niya gipugos pod niya ang kuan nakalak mang manabila pero yang gipugos og. Ayan, unsa naman aron inyong gi-check? Oh, na siya gipangligwatan. Oh, lapot siya gipang. So Dapat ina siya gipangligwatan kay apel ang yubak siyang gikuan ang yubak. Gabre, sunod ka damage yung motoron. Pero sa may plano gini ni ma'am sa kaning nagawat. Actually pasakaan sa og kaso kay para nga kuan. So dili gid mo makikuan og amicable settlement pasakaan gid yung kaso. Dili man kay dili man lalim yang yata nga pulisya. Oo, so pasagaan gid yung mga kaso mga kamisor no. Desidido na mga kamisor ang ato ang pamilya sa Tundan nga tagiya sa motor nga gikuha mga kamisor o gidala din all the way from zone 4 Igpit Upol pa ni siya mga kamisor gidala din sa Taguluan o gikabutyag nga balingasag ba ni daw ko no. Ingon ni Ma'am Gretchen na base sa ilahang mag-meet up daw lagi kay magpalit. So mo na ang motor mga kamisor XRM nga color itom.
ikuan wala na siya plate number kay gilangkat. So mga kamisor, tulatan lang sa nato pod ang ato ang katong kagawad sa barangay poblasyon alang sa pag witness po sa mahitabuan nino nga pinirmaha para sa pagsinakaayog kaso. Dating, Braita.